Sa silingang lalawigan sa Bohol, di lang naila ang lungsod sa Carmen, world famous Chocolate Hills, pa naila usab kini sa mga agricultural products. Gani gipasigurbo nila kini atol sa kasaulugan sa ika-155th Founding Day na himong mas mabulokon ang pagsaulog nini pinagi sa mga maanindot nga mga float o mga tawo nga naka-costume o diwata mirag sama langya og lokal nga turista sa ingranding kapistahan. Mapalit din sa ubos nga presyo ang mga produkto sama sa saging, balanghoy, talong, mais ug uban pa. Kagikan gyud sa mga mag-uuma sa 29 ka barangay. Pipila sa mga highlights ang mga nakadiyang disenyo sa mga floats sama sa Chocolate Hills, higanting mais, kalabasa ug uban pa. Dirampa usab ang mga nakakostyum ug susama sa diwata. Mato ni Carmen Mayor Chi Toribio de los Rios nga paagi nila kini aron pasalamatan ang kahitasan sa kaabunda sa ilang agricultural products.